Dagan kang Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami rinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Diyos ka. Usod glory ang katawhan sa katamis ni gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Salang sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ng kagawas sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo, ug alang sa atong kaluwasan. Ni katanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug giluhong. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaw, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o hinaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon. Pasayloa kami sa among mga sala, himon nga nagapasaylo kami sa nakasalanan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, Ginoo, luwas ka kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo mo kaming magkasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tamanan sa Getsemani. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuha luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dadaang tanang kalag sa purgatorio nga adto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panagama. Ay kaduhang misteryo mo ang pag-aid o paghampak sa atong Ginoong Kristo diha sa haligi sa bato. Amahan namo una ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuha luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maya. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dadaan tanang kalaw sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatilong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoong Kristo sa purong-purong nga tunog. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, Ginoo alawasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya.
Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuligan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, sa iyo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayan sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaapat nga misteryo ang pagpasan sa atong Ginoong Kristo sa krus. Amahan na mo na nga sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo ang karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan.
bulahan manusap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa imperno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy o panapa. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa imperno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy o panapa. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo. Mga hinginlan nga anak ni Eva. Nagapamupaw kami, nagaangulo, o nagapanghilak kami.
dinining kalibutan nga luhaan. Inahana mong magalampo, ilingi mo kanamo, kanang imong matapang nga maluloyon. Ug tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo, ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron may mo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Litanya sa mahal nga Birhen, Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Kaluyan mo kami. Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Pagkalimundong mo kami. Kristo, Pagkalimutan mo kami. Diyos amahan nga langitno, Kaluyan mo kami. Diyos anak manunubo sa kalibutan, Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, Kaluyan mo kami. Santa Maria, Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos, Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay, Igampo mo kami. inahan ni Kristo, Igampo mo kami. inahan sa Santa Iglesia, Igampo mo kami. inahan sa grasnyang Diyos no, Igampo mo kami. inahan nga ulay uyamo, Igampo mo kami. inahan nga putli uyamo, Igampo mo kami. inahan nga bugos, Igampo mo kami. inahan nga lunsay, Igampo mo kami. inahan nga walay buling sa sala, Igampo mo kami. inahan nga hiligugmaon, Igampo mo kami. inahan nakatingalahan, Igampo mo kami. inahan sa maayong tambag, Igampo mo kami. inahan sa magbubuhat, Igampo mo kami. inahan sa manunubos, Igampo mo kami. ulay mo kung aron uyamo, Igampo mo kami. ulay nga talahuron, Igampo mo kami. Birhen nga maluloyon, Igampo mo kami. Birhen nga matinuuhon, Igampo mo kami. salamin sa katarungan, Igampo mo kami. lingkuranan sa kinaadman, Igampo mo kami. hinungdan sa among kalipay, Igampo mo kami. kalis nga espirituhanon, Igampo mo kami. kalis nga dungganan, Igampo mo kami. kalis nga bantog sa debosyon, Igampo mo kami. rosa nga dili matukib, Igampo mo kami. tori ni David, Igampo mo tori kami. nga garing, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sa kasabutan, Igampo mo kami. gamhaan sa langit, Igampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Igampo mo kami. bituon sa pagsangyaw sa maayong balita, Igampo mo kami. kayuhan sa mga masakiton, Igampo mo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Igampo mo kami. maglilipay sa mga nasubo, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyano, Igampo mo kami. rayna sa mga angheles, Igampo mo kami. rayna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. rayna sa mga propita, Igampo mo kami. rayna sa mga apostoles, Igampo mo kami. rayna sa mga martiris, Igampo mo kami. rayna sa mga kumpisores, Igampo mo kami. rayna sa mga ulay, Igampo mo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. rayna nga gipanangkon sa walay sala nga panulundon, Igampo mo kami. rayna nga gibayaw ngadto sa langit, Igampo mo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Igampo mo kami. rayna sa pamilya, Igampo mo kami. rayna sa kalinaw, Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, Iwasan kami ninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, Pagkalingin kami ninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, Kaluyin kami. igampo mo kami santos nga inahan sa Dios, Aron may mo kaming takos sa mga saad ni Kristo. magampo kita, O Dios, kadsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, naangkon namo ang kaluwasan. Itugot nga nangamuyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo, sa santos nga rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an namo maangkon ang maong ginasaan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O Maria nga gipanangkon nga walay buling sa sala, Igampo mo kami ng bilaw kami. O Maria nga gipanangkon nga walay buling sa sala, Igampo mo kami ng bilaw kami. O Maria nga gipanangkon nga walay buling sa sala, Igampo mo kami ng bilaw kami. sama-sama sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Iyaray na sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o ang among kagawasan, o
pangaliw ko. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o ang